Sunday mga kog lapasan karon kay mag-attend ko og 12th anniversary sa lolo sa akong wife. Mag-vlog ko didto karon. So tara, adto ta. Hi, Papa. Kiss Papa. Kiss Papa. Hi, Bing Bing. Pwede dalion kay gigotom na. Gutom na. Gigotom na inyong mga bisita, inyong mga boysita. Sama ni mga langay ba kayo nga. Joke lang! Pag-ito bita ka ron na. Mahal ra babayad na ng tigotad tag 1,000 per hour. Dobi dili ra man mabot og hour, mga 5 minutes raman. So Ha? 10 pesos ra. 10 pesos. Jesus ki! Piyaran ka kagutod yan, nagkuha kayo. Ah. So, galaway na ko ba? Be, basi mo nang gikwan na. Ay. Kera. Eh, namday kwan dire ba? Pumahaya ba? Cake. Sa kinganan, Oh, no? cake. Anheng? Janeng? Anheng dire. Karoon tayo. Asa. Inanin mo dire. Naasa na ta. Kinganan ka may panhe. Take it back. Oh, take it away. Pizza. Salamat sa gasponsoran ng pizza. Kinsa isponsoran ni? Si Mr. Homer. Si Pan Homer dai. Homer Jajan. Is R pag ito. Ang sakit, si Kuan. Sir, gisugor ako pa-order, pero dili ako nag-sponsor. Dili ka ani dai. Ay, gisugo ra dai ka dai. Ay. Sugor, ari ay. Order lang, pero dili ako. Sa una, Albertos lang. Karon is R na. Sakit man kayo, sa Arman. Sa Is R man. Sa pagtupor. Ay. 6 digits is a la carte. Grabe magkam-kam. A la carte queen. Ano na si a la carte queen? Kaya, gitu. Noy, baligatin na ida. Secret. Nag-close sana. Nag-close man, close. Nag-close sa karon kay 12th anniversary sa iyang kan, sa iyang lolo. Sa mong kinakusgal na Kuan. Papa. Ay, dugayang yan ay. Sus, kulang lang dito pinilaw, bi. Dynamite to. Ay, dili. Dynamite ni. Dili yan, lumpia. Ay, Sana dili. lumpia Shanghai. Ay, lumpia din dili. Yes. Abi no dynamite. Lagi ba mo. mag-prank ta ba? Sunod dito nga okasyon, dynamite ba? Pag-ingkit ba? Halang lagi ni. Halang doon. Hindi ko halang. Kumarang din na to, butang mag-cheese. Sili, nagbitaw ya, sili. Ito may butangan natin. Kwan? Panya, ang liso sa katong sa labuyo bitaw, imong ilisdag cheese. Ay. And then, biko nga puti ay. Biko nga Biko puti. na yun, Biko, biko. Kanon na. Wala may kanon. Rice. Quiet lang. Biko nito nun. Ay, rice dito day. Abi na kong biko nga puti. Ako pumunta ng ikuan niyo. Ato tangi. Si Tagana yan. Kanang yan sabi tao. Ay, ikon. Si Tagana. Picture? Murag roll VTR ba? Biro. Sige yun dyan. Nag-ipaksiyan. I-review si CCTV. Nag-ipaksiyan na. Review ang CCTV. Be. Blue siya, oh. Alamin yung dynamite. Hindi naman. Magaling! Dynamite. Ito sa gigit eh. Ano ba? Nice!
Wala mo ane. Sorry na lang. Talaga. Nang iji nang. Iji. Ako mag-is kalimot. Hi, say hi, say hi. Hi. Anan, sana. Hi. Baby, shake. Sige, pare. Mana akong papa? Shake. Iji, dance me. Shake. Chika-ding, wak. Chika-ding. Umangkap. Gamok. Ayaw katawa mo na. Lepot yan ang kanan siya. Ano siya, segunda ni, ako ni sa junior ni Budong. Ano naman no? Paul. Gabi, padala gitik si Bukay. Tawa mo si Dani. Tanong. Sabi na itong ligid nung. Nulot ko. Mer, alin na Mer! There was a farmer had a dog and Bingo was his name. Na, yabi. Ow! Bliss, Tito, bliss. Ay, nagtagakon mo ito kaganina sa ako, Andy. Kita ba yung si Kuya? Ako pa siya paggabi-gabi, hindi ko siya dari ba? Kahapon, sa hapon to. Nakurot mo gusto siya, God. Ngayon nabang ko siya Nakakisi na ni Mambang putanan, ma. Bless. Hi na, say hi. Hi. Say hi. Say hi, Bingbing. Hi. Wave your hand. Say hi. Hello. Hi. Dito na. Haglog niya ganyan. Video ni Sars. Pwede ako. Away mo, yun din sila. La. Si Mayra lagi, pinakauna, ipakita niya ang number. Gisulod niya din eh. Si EJ, gisulod po niya. Si Mayang, sige, pugo nga dito. Si EJ, ano na si EJ, aoy. Ang anak ko. Oh, tanawa, mawat na siya karon tanawa. Uy, pag-judgmental mo. Uy. Pag buyo ka, magbagri ka, tarungan yun na. Wala, may madrigod sa kuan. Sa... Saan mo si Joshua? Wala, may madri sa kuan. Gusto ko. Saan si Joshua? Wala, may madri ah. So, Ilugon yun ang pipay ba? awa to siya ni Pipay. Joshua. Naalala mo pa ba ako, Joshua? Friend, gito siya nga. Dahil wala. Shake. Shake. Pwede ako na Shake your Ayun. Na dito may mula ka ay. Shake your body. Shake your body. Oh, action na bang mayroon? Naon sa pagka Shake your body. anang ulo. Ala, napakog din naman ng gigilid. Break yun ang paskimkot ba? Diyan. Mami, dani bintana, mami, dani gamay dani, ana iji mami, chum. Ala! Break paskimkot! Libre kita. Walay pa na eh. Mayra, unsa man? Namumo si iji dito? Oh. Maghilak si EJ. Oh, Wala wala. ko, nagito siya, napakog si EJ, wala na nagilak. Ala, libre paskimkot. Libre. Libre, magigil ko lang, mag-smile, napakog yun ang bata. Libre daw. Iji! Yay! Kami dali po diyang yana uhawid. Ah, wala, gawin sila kay gawin. Ala, wala ko gawiran. Yay! Libre, patay! Iji! Libre, naman ba tayo sa... Libre naman sa tayo. Yay! Superman! Gulong na gid siya. May galing ni namana sa kuwang kapray. Superman! May mana sa kuwang kapray. Superman! Ay, bakit itong kapray?
Sayo na dito. Ansa to? Ansa dito? Sayo na siya. Entrance, ansa to? Libre! Libre! Ayaw. Kaya na kapag ang bata! Libre. Ano mo gito? Yay! Jin, nulangin mo na pa kong Jin! Dagdagan to, dagdagan to. Yawag ito. Buto ka nakabigid. Libre na ginakuha ko! Amin na yun. Pagkasalamat na ni AJ. Salamat, hindi ka napakog ka! Dali yun, buto ka gid siya. Arlo, ni Bukot pag Ito nito ah. Asa na pa ni AJ, asa na to? Asa na asan pa ko grada, Petra? Kami ana si EJ nagkatulong, malapit nagkatulong si EJ. Wala ko kabalo. Awa, balo asan ako. Superman! Superman, babe. Superman! Kaya sayang ko ano. Sunod ang umir ka na. Ha? To be hard! Ansa to? Libre na ba? Sabi lang ko nangatol na si Gigi! Nginging. Kabahan ka na, Gigi? Balik yan. Sino yun? Tiya sa tong fix te. Ako mga boxes na ABCDs. Sa mga heart be, Asa ang heart? Ay, Asa heart? Heart. Asa ang heart? Ay, sumay lang! Asa ang heart? Andog, asang dog, ana, asang dog. Dog. Very Asang dog, asang dog. Dog, asang apple, asang apple. Apple, asang apple. Asang apple, ana. Heart. EJ, duwangi pa kong jig. Lagi pa to, bring ipintalan eh. Bano, gigil, ano yung paminaw? Sunod. Shake, shake, shake. Shake your body. Wanna have fun? Yay! EJ Pop! EJ Pop! Da. Break it down, yo! Ay, taot niya, Beto. Ito sa loba. Ito sa loba. Alam, murag kabalo ko yan sunodaan ni Bay. Laag, Bay. Amang kalaag, jig. Oh! Ano, Bay? Ano, Bay? Yeah! Oh, yo! Break it down! Break it down! Ano? Success! Break it down! Yeah! Puro buyag. Yeah! Break it down! Yes! Wala, tigulong na kayo siya do. Mat! Break it down! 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 Ay! Libre gigi! Shake, shake, shake! Bang! Your body. Break it down! Yeah! Yeah! Ay, di ba? Ay, yeah! Break it down! Clap your hands! Okay, if you're happy and you know you clap your hands, yeah! Ala ka! Ala ka tulgon! Ala! Kage ka lang laman. Oh, break it down! Yeah! EJ! Dance! 1, 2, 3, dance! Yeah! Yo-yo mo ne. Bunel! Yeah! Sanap kayo mag-dance! Up! Up! Shake, One, shake, shake. oh, 1, 2, 3, dance! Yeah! Dance! Yeah! Yeah! Hello, ipak lagi. Yeah! Matay ka na. Abi dancer, manday ka ni. Ang likod. Yeah!
Yeah, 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 yeah. Palupok na ka mata. Si ate, ako maganda kalibrihan eh. Ako ba yan siya kancho, nagiging nagabahan. Okay, libre nga, pubrisa eh. Libre na yan. Siyang pakugulo niya matulog. And kauli arki ko guys. And gikapoy ko it's 10 PM. Nakaagi ko gisa ka checkpoint. And then tuloy-tuloy na dayon. Dire ko taman ani nga video. If you like this video, please like and subscribe to my channel. Peace. See you in the next video.